tangawa magkita ay nanghinam-hinam na ko na makauban ninyo dito. Buong na magtigong ta panaghiusang way sama ang ipangandoy ko. Managbinati ay uban ang kalipay. Grasya sa kahitasan kita iyang gibuligan. Karong nagkatigong ta kanindot ba nga sudungon mga kadugong na nagtambayayon. Nagkinantahay nagistoryahan ay nagkatawanay. Bisan og dili magdugay ning panagtigong ta kalipay na sinati balunun ta nagpahinumdum sa atong pagkaigsuon. Bisan magkalagyo ta panagiusang di unay unta makabuta managpasaylo ay ug magdinasigay. Duyok sa panalangin gugma atong ipabilin aron kita maghiusap, aron kita magkahiusa kanindot ba